sa kaawit. Maayo nga daw kaniyong tanan nga mga suking tipaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si ZOE. Kining akong kaagi, usogdon ko sa dihang 4th year high school pa lang ko. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, paliho pagtugtog sa awit nga naguluhan, high school. Bakit nga bang first love ko? RMN Drama presents handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kaning usa ka babae nga nagpuyo sa Danao City, Cebu. Nga dumatatampo nagdasingan nga ZOE. Hoy, Zoe! Nana si Jake, oh! Unya, unsa may labot na ako? Hala, no? Kamaldita, good. Gina, mahimo ba? Ayoko na nagisungog-sungog si Jake na ako. Kay bisan gamay, wa ko'y gusto anak niya. Bagay, man good mo, good. Ikaw rin gibagayan. Ako, wa, gyud. Okay, class, everybody listen. For your upcoming major project this grading, I want you to make a short film. I want you to group yourselves into 5. I've prepared different genre here on my table. Kaning akong giroll nga paper. Either love story, horror, suspense, tragic, and action. Wow! Ganahan ko, anak, day. Maayon tang magkagrupo ta, uy. Maayo lang unta, Gina. But before anything else, let me just remind you nga your video should be at least 10 to 15 minutes, okay? Okay. Let's start counting from here, then backwards. And when you're done, I need one representative in each group para may mubunot nga ni sa tubangan. Tay, love story atong nakuha. Mayo gali kitang ubana. Ano ka? Gikilig lang ko kay kauban man nato si Jake pod. Mao na tiha. Ako pa mo imong itupo-tupo na tawhana nga. Klaro man kayo ipamoy na ibog anak niya. Okay, sige. Putugan na lang ko, ha? O, ganahan ko niya. Pero mas ganahan ko niya para nimo. Kay bakay mong good mo good. O, kaler, dili na kaha kay ako may magsigig sungog, no? Hasta ka atong atong classmates din, not all, pero mostly. Abot ni mo, Gina. Lapto! Ayun na mo, para magsabotan ninyo, Dali na, uy. Lapto! Okay guys, paminaw mo ha. Ako may leader ani nga group. Ako may magbuot sa casting ha. Og way mo supak na ako. Check. Yes? Ikaw may leading man ani ha. Ako? Yes. Wala ka mo supak na ako. Og Zoe, ikaw ang leading lady. Ha? Ako na, noon. Naan ko na. Che? Uy. Oy, ikaw Gina, ikaw may muna akong scriptwriter ha. Ingnak ko, if nala kayo synopsis ha. Yeah, character breakdown. Pero makaibaw ko kung kinsa ang butang sa supporting characters. Okay? Okay. Copy. When ta mag-start og shoot? Maghimo ako group chat na to. And then, mag-chat ako dito. Okay, sige. Unsa? Naik sana nga dool kayo mong naong ni Jake? Yes, girl. Hala ha, Gina ha. Ilisisag na uy. Di man ko nung mag-kiss, good, ani, good. Trick na sa cameraman ko nun. Saon niya, anon mo na good og tinuod nga nag-kiss mo. Pero bisan na. Uy, girl, maguba ang storyline in town, uy. Wait, tili kung ato ning tangtangon. Kaya pa, kaya mahadlok man ka nga, wak makakamaibog ni Jake, di ba? Gawas lang kung naibog ka. Kaya wak ka musulti na ako. Unsa ka di ha? BXD. Oy, tugaan na lang, good. Wa, no? Okay, everybody quiet. Pag-endingin na ito ngayon sila, ha? Louie, tanah ko imong nama. Anong logot mo ka na ko nga? Huwag mo ko. Wa sa ko mahibaw kun nga no. Tingalig na ibog ka na. Unsa?
Ako maibog ko nimo? Ngano good? Pagkali ko mahuman. Tingalig na kayo naibkan sa itong mga classmates. Ug madlo ka nga, makita na niya nga, nag-ingunaan ni. Sa, Ha! Zoe! At ang bukot to ay! Okay, take to! Zoe, naibawa ko nga, naglakot ka na ako. Kasamo kay ko para nimo. Pero, kamatagal na ko nimo i-chance. Ug tagaan na sa nimo chance ang imong kaugalingon aron ila-ilahon ko. Di mo ko dautan nga baka daw. Draon ako, pero grabe akong respeto ni mo eh. Sige na. Huwag tangaon ng kalagot ni mo diha, aron mahumanan nga itong scene. Huwag kung isamo ka na ako, promise. Hindi na ako magsamok pa ni mo. Huwag ka ng mga classmates na to, nga sige panungog na to. Dilugo na ako. Jake. Day! Kita gina pinaka-highest og score sa short film. Uy! Ano ka, uy? Huwag ka malipay? Nalipay, manggod. Og day, hoy. Nanaman din uyab si Jake, no? Taga-pika section? Mao ba? Maayo hinoon. Uy, hala. Ngano di ka? Affected ka, no? Dili, manggod. Ayoko gilara, uy. Amiga ka hata. Og dili gini mo matago na ako ng imong reaksyon. Gina. Naibog na kanya, no? Tamo, manggod. Sige, panungog na ako. Ay, hala, no? Susa pa day na mo. Ingnan na lang hinoon, nga dugay na kang nakagusto niya. Pero karon ka lang ni Angkon, kinahibaw naman ka nga doon na si Uyab. Gina. Ay, girl, huwat na lang yun ka nga magbuwag sila. Or magampo ka nga ma-realize ni Jake nga unta, mas love pa kaniya kaysa na yung bag-o karon. Gina. Happy na nga tong prom. Mapil ka? Dili lang tingali, oy. Mag-uot-huot lang ko sa kong dughan anak kong makakita kong Jake og siyang Uyab. Kay for sure, mag-uban manggid sila anak. Ikaw good. Mayo kinabot na kanak. Hapit na na inyong prom. Wali ka musulti na mo ni mama ni mo. O ako'y plano mo apil pa, oy. Kadiyot. Nga na ibaw man ka pa. Ay, niyan himanggod imong classmate. Na kung pwede ba kunong ikaw mahimo ang partner sa prom. Alang hito na mong mama ni mo. Ha? Kinsa? Jake, man tingali to. Disugot na sa bis mama ni mo. Kaya walang buutan mo itong bata. Nga, ipasalig sa siya nga. Si bahala ni mo ang nagabiula. O ihatod ko daw kaniya sa oras ka mong sabot. Unsa pa? Ni ato di ka sa amo? Zoe. Nalain ka? Wa man, pero na naman kay Uyab, diba? Usa ka semana ramin niya eh. Na-realize na ko nga dili ingon anak kada ko nga kung gusto niya. Dili pareha sa akong na-feel ni mo. Jake. Maong mga nang yukog sorry ni mo ha. Kung samukan mo gani ka na ko kay di mo ko mohonong. Angkod nga mapamatud-an ako ni mo nga tarong ko sa kong toyo ni mo. Zoe. Jake. Labi ka, Zoe. Ug andam kong magpaabot ni mo. High school life, for my high school life, every memory. Nagsugod sa sungog-sungog. Hangtod kami gud mao nagkadayon. Nagkauyab gud ning Jake pag 4th year high school namo. Hangtod nga nakahuman gud mi og kurso, ug nakakita dai nagmaayong trabaho kaluoy sa Ginoo. O pasalamat rasad ko kay supportive rasad gud namo among pamilya both sides. Karon, duha na kabuk ang among anak, ug nagplano mi nga magpakasal na puhon. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. BXD. Mao ka mga higalan kaagi ni Zoe nga taga Danau City, Cebu, uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga naglahan high school. Ang saya ng high school, same yours in my school. Ang mga kaagi gibuhatan ng duwa sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Ganas. Kamusap mga higalag, mga sukin ti paminaw,
kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpamina.